dako nga sambag kanusulo dinhini sa una ma'am. Mga gunad grade 1 nga to sa grade 6 nga hini mag ngatkat og dumas sa sambag. Mauni ang among sambag ikan gyapon mi sa eskwelahan. Mangatkat ni unja sinusulo. Ay kinsa man ang nangatkat og sambag. Managan. Ay Ginoo, mauni ang among mga beautiful memories sa akong pagkabata. Dili lang ako maong naka-experience din daghan. Okay ra dire. Sultan mabuta. Ngano mo samot ang kabugat? No. Gaton hindi. Arsahon na nila. Ano buta sa to dito sa map sa direkto. Di sa gaasa. Pero madlok ka mo kamap sa sapatos sa lok kalapok. Murag asa ni dai. Wa anang bagay bugak. Dadang bag ni Nanay Loren. Budag ka ng suod. Gida nagurutan na ida kurta ko bibilin. Ang sambag kanamo sa una nga among pagasakoon. Mao na ang sambag sa labang asluma, lakaon sambag. Unta nang lola gitabangan og alalay sa apo. Unja kita ingani magkaapo pa kata. Siguradong manganak ka jutag magkaapo tag sayo ha. O tanawa kung wa pa nanganak sa imong nanay og sayo de, og wa pud nang menjo nga akong mga igsoon og sayo de wa nanay apuhing agak. O tanawa. Di na jud basta. O. Hala, di ay kuan, pastilan. Di ay libaong dire. Di amay swimming pool. Oh. Swimming overload. Nganhata mo agi Jansen? Or ngare? O ngare? Swimming. Ah. Oh, tanawang among kay mistahon, kita mig swimming pool. Sus marusep. Ang saong ka ni nay. Maka sagakul ka kag arinay? Oh, bahala. Asa ka dapit? Maukang. Unsa ang unong dili maukang, di na mo siya magtunog-tunog mo na ibutas, madlok og dili man na maukang. So sino kuning pahimistahon? Ngari adong, pwede po diri dere, nganara. Pwede lang talaga. Di arang ko ana sayon diha. O sayon kuno dire. Tanawa kung kaan na agad na nasin. O hala, anang tuno bisag asa. Hindi maukang. Hindi maukang papud na oy. O hawid din he. O hawid dire, hawid. O tanawa unsa na kalisod among kinabuhi si mistahon. Mao ni pamistahay part 2 ni. Namista na niyo sa pagkahuman. Di ana pud mi mamistag pakal. Pero glisura oy. Mag ato na ni ibalsa si nanay inig balik oy. Balsa na laman. Kay gray na. Adto tali Loren. Adto po ka sa ilang kamot ka. Nan. O mao nay. Kuan. Ganan siya nga sa magminyog sayo nay apo mo agak. Okay. Nan, i-slide gani ko. Nan mao itong hindi naman ta mo lakaw og kwan ay uwan, ja gitagaan man tag time nga. O tanawa guys, mga dagkong kakahuyan ang among giagian sa among pagpamista. Daghan. Ni ami sa tunga sa kakahuyan.
Hihihi. Puro lasang. Hihihi. Tanaw mo ng among mga kaagian. Kuan kining bato na. So, unsa kay itong makita diri inig? Inig kuan diri, inig. Inig luwak diri ang dapita. Unsa itong makita? Going! Let's do it! Wow! Nindot ang view at my back. Mga lasang naman di ay puni din ni anay, no? Lasang. Dire. Nakagawas na may sa pinaka-worst nga part. O, nice na ang agianan. Duluran na. Pinaka-worst to nga part. Diha ang sud. Adventure time sa paglaag-laag. Nakalingkawas ko sa obligasyon sa akong nanay. Pag-agak tahon diyang mga apo. Ang bigaan sila na ho. Nabay agian diha dong wa. Gamay ra. Basig lisod pon. Mupadidit ta ana. Mupadidit de. O ina si Lula, nga sayon ra diha, ina. Nga ngana pa agi Balik ka si Lula. To ako na sayon pa jud kuno nga park nga agian. Balik ka. Where is the butas? Tuwa na gikuha. Tuwa gisuot ni mother. Oh, ayun na lang. Hoy! Hoy! Asa? Balik na po ko, balik. My God! Parihara ko nulapok. Parihara ko nulapok. Ay! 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 Wala, burang na-trap naman ang kupurog. Kung ano? Ako, kalapot. O, di na, okay na ko. Okay na. Yes, finally. Lapok ajo, lapok ajo. Lapok ajo. Siyempre, alam ko na yan. Ako'y nag-ingon nga na eh. Kuhan, ang abot naman tayo. Oh my God! Di ay lechon! Lechon! Tantangin? Lechon! Ay, kalami abang mo abot sa panimay. Unja lechon ang atong maabtan guys. Oh. To abang unahan nila kadudong ba? Masabtan. Sus, kalami Kabuko man oh. Kalami Kurang mawa ang atong kagagutom nga ni. Lechon na itong makita. Itong sister, nang sinira, bisan asa. Bisan asa. Ginuong gamong sister in love. Bisan asa maka. Kuan. San asa pistaha. Palutuon na dyan yung part. Aning palutuon. Madyo kayo na. Tunong kung pagka. Kuan. Ato sila. This is a word which amount to receive from your good nature Christ our Lord. Amen. Amen. Ako yun ang sila. Ito, giagas ni Madyo kayo na sila ni kanang Jid. Sila tulog. Doon na. Iko nan, wa ko nagminjog sa wa pa nagminjog sa jong nanay, o way hintaagak ni jang mga apo. Ablas ka muna diha mga apo pag agak ko. Luren. Jid, si Luna. Naris ako. Hi, Dave. Hi. Diyan na si Geraldine Day Cirela. Uy, sure. This is a part of my vlog.
Kalami at lechon. Oo. Wow, starring kalami. Ayaw mo diha. Starring ang lechon. Kalami sa lechon. Lahi na gadyo ng hanas na mo. Kadtan. Lipoy! Alay! Awa diha! Uy! Okay guys, daghang salamat sa paniudto sa dakong lechon sa pamilya ni Mr. and Mrs. Francisco Garong. Daghang salamat sa inyong gi-prepare sa paniudto, nabusog jud ang tanan. Unya pagkahuman og paniudto naga chika-chika pud mi sa mga kaparintihan ahong mga kaig-agawan nga sama ni Junior Kalod ni Manupansi nga ilang igsuon nga ang pinaka magwangan nila. Sunod si Victor, sunod si Manu Fidel, di ba? Aligri ka adyo, nagkita-kita mo nga to, nagkising-ising nga to. Kay, naghihimamatay ang among mga dugay ng panahon nga wa mi nagkita-kita. Okay guys, maura to guys. Thank you for watching and don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog. Katong wa pa naka-subscribe, palihog kog pindot sa subscribe, then pinduta sad ang bell button para pirmi mo updated sa akong mga video. Okay, bye-bye. See you on my next video.